Usa ra ka butang ang gikinahanglan aron ta makabaton og kalinaw, kalipay o katagbawan. Pero kung dili ta kamaong mangita aning maong butang, magkapuliki gyud ta sama sa nahitabo ni Marta. Nilingiyay mong tupad nga nakakita na ka ng usa ka butang. Kita na mo? Kamong mga asawa, unsa may inyong gikinahanglan karon? Kinahanglan mo bana, kinahanglan mo anak, kinahanglan mo kwarta, kinahanglan mo limpyo ang balay, kinahanglan mo nga good health, kinahanglan mo nga gwapa kuno, magpa-colors buhok, kiskis kilay, pamintal naong, kinahanglan mo bag-ong sandal, kinahanglan mo og yuta, kinahanglan mo og sakyanan, daghan kay gikinahanglan. Kinahanglan na sad mo ang inyong anak maka-eskwela, mo graduate, makatrabaho, ana, daghan kay tag gikinahanglan kuno. Magkapuliki ta hangtod mas stress na lang ta. Mas stress. Mao na si Marta ningon, "Lord, wa ka magtan-aw ang akong igsuon dihang gamika ra man na diha sa imong atubangan, oy, ako diri nagkapuliki. Siya galingkod-lingkod ra man na diha." Ah, giingnan dayon Kristo, usa ra ka butang, Marta, ang gikinahanglan. Si Maria imong igsuon nakapili niini og dili na ni makuha gikan kaniya. Og unsa man na? Usa ka butang nga gikinahanglan nga maminaw tas Ginoo. Kana ra gyud. Ayaw nagpaminaw ana mga balita. Ayaw na paminaw ana mga marites. Paminaw sa Ginoo. Ngilingay imong tupad. Ingna kinsa imong gipaminaw sukad gahapon hangtod karon? Ingna kono imong tupad. Kinsa imong kasagaran gipaminaw? Ay, way naminaw sa Ginoo. Minaw ana mga marites. Kamo mga asawa, paminaw mo sa Ginoo. Di ba? Iniguli sa inyong bana, malinawon kay mo. Kamo mga bana, paminaw mo sa Ginoo. Di ba inig yaw-yaw ang inyong asawa, malinawon kayo mo. Kaya di man mo maminaw. Adto ra man mo sa Ginoo. Ang Ginoo, mga igsuon, matarong. The only good is God. God is good. God is love. Di ba? Muna kung maminaw taniya, ang iya sang isulti nato, mausad ang katarong. Mao nang niingon diri sa atong tubag sa Salmo, sa may tubag nato Salmo, ang maghimo sa katarong magpuyo sa atubangan sa Ginoo. Og kung naa na nato ang Ginoo sa atong atubangan, nothing is impossible with Him or with us through God. Wa nagi imposible. Mao bitaw si Abraham nga naminaw sa Ginoo nga nag-ingon, "Dawata sa inyong balay ang mga way balay," kana mga estranyo, di ba? Gisulti naman na sa Ginoo ngadto ni pagtulunan ni Moises. "Welcome the homeless. Welcome strangers," di ba? Naminaw ana si Abraham og iya nang gi-practice. Mao tong naay niabot sa ilang balay tulo ka tawo, iya gyung giingnan, "Yanhi mo sa akong balay, pabilin mo kadiyot kay ako mong alagaran." Gipahugasan niya ilang tiil kay abog kayo, gipapahuway, giihawan og pinatambok nga nating baka, gilutuan og nindot kaing pan, pakaon. Og unsa may resulta sa iyang pagbuhat sa sugo sa Ginoo nga i-welcome gining mga strangers? Ang iyang asawa nga 92 anyos na mabdos. Ang ilang dugay na kaing gipangandoy nga makaanak, niabot na lag 99 ang edad ni Abraham, wa gyapon sila kaanak, pero sa sige niyang buhat sa sugo sa Ginoo, way effort, effortless, nabamdos ang iyang anak, ang iyang asawa og nanganak og lalaki nganlag Isaac. Ngano man kay kadto ding ilang gialagaran nga tulo ka tawo, mao di ito ang tulo ka archangels. Si Michael, Gabriel og si Rafael. Di ba? Si Michael maoy ni hingilin sa yawa didto sa langit. Ang yawa maoy nag-ali aron dili kapanganak si kaning Sarah. Gihingin la ni Michael. Nya si Rafael, healer man ni siya. Nahimong sterile si kaning Sarah kay gisterile sa yawa. Giayo, gihimong fertile ni Rafael. Nya si Gabriel mao man to'y tig-announce aron mamabdos. Di ba si Maria ang nag-announce, si Angel Gabriel man? O mao to si Gabriel niingon, ang imong asawa 9 ka buwan gikan karon manganak nag lalaki. Ana ana. Kinsa ninyo dinhi ang mo-welcome gyud og strangers? Taas sa kamot. Kana bang mo-welcome og mga tao sa inyong balay nga wa ninyo mailhi, labi na na mga daghang kaig patik, siga kaig mata. Mo-welcome mo ana, dili? Nya puwa-puwa ang mata ba, kuwang stove. Nya piyaho kay dinhi ani, nya hugot kay ngipon. Kagot ang ngipon. Unsa man, mo-welcome mo dili? Mao na ma-stress mo ana. Welcome gyud. Kung di ta maminaw sa Ginoo, mga igsoon, ang ato mga desisyon sa kinabuhi makahatag og kahasol sa atong kinabuhi og sa kinabuhi sa katilingban. Gani mo resulta paganis kagubot og pagpinatyanay. At tanawa ra gud mga desisyon karon sa mga leaders kalibutan. Ang ilang pagpatuman sa kalinaw, bombahan ang mga nasod, pamatyon ang mga tao. Adi nila sa atong Pilipinas, unsa may nahitabo karon sa atong former President Rodrigo Duterte? Way kaso dinhi sa Pilipinas? Wa gyud siya kaso nga naa ros korte, pero tua gipriso didto sa The Hague. Pila na kabuan sugod atong Marso hangtod karon. Unya 80 anyos, masakiton pa, lisod na gani og tikang. Wa gyud i-release bisan na lang interim release. Unsa man gyud rason sa ICC nga ila nang kuptan nga wa man ay kaso? Da. Niya hinoy dagko kay kaso, convicted na sa atong mga korte dinhi, gipriso na, nanggawas na naglingkod pa karon sa atong gobyerno. Isip congressman, isip senador, ug unsa pa diha, mga ranggo. Ang dunay kaso, dili kasuhan. Ang way kaso, kasuhan. Nagkagubot na ta. Ngano man, tungod kay wa maminaw sa Ginoo kinsa mao ang hustisya, kamatuoran ug gugma. Naay nidaog sa eleksyon, i-disqualify. Nia sa iwa kadaog, mao'y palingkoron, nangayabag na. Unsa man ning klasehas gobyerno? Di ba? Naay nahitabo nga daghan kay ni testimonya, apil pa gani ang taga LA nagtestimonya na nga mao ni nahitabo, ingnong fake news. Nia hinuoy wa gi supporting evidence, ingnong true news. Gilingay imong tupad. Inaunsa man na imong naong, true na. Ingna ko no. Ang laki himuong babae, ang babae himuong laki, nya ingnon dayong human right. Ang way anak injikan og fertilized, si tawag na. Kung ko kasabot ana o pabang ko ka-inject. Niya say kusog kay mga anak, putlon sang fallopian tube. Naay way anak, pugsong yun nga makaanak. Niya say daghang anak, i-abort pod ang anak. Purting abortion, 73 million average abortion in the world. Nya naa sa kunoy mga tao nga naglisod, mga senior citizen, imuon gyung priority. Nya niya ay senior citizen, former president pa, pugson og padang ngadto sa Dahig, wa gani passport, wa gani visa, wa gani hearing, wa gani korte nga misuporta ni anang maong pagpadala ngadto, gani gi-accuse pa na nga kidnapping. Hain naman ang hustisya. Hain naman ang atong gitawag og kaangayan. Nahitabo ni tungod kay wa na ta maminaw sa Ginoo. Bisag kamo mga asawa, purti ninyong pakasal. Unya, managbuwag. Nganong gabuwag man mo nga nagpakasal man unta mo? Sige, tubang. Nya, i-approve dayon ang divorce, divorce, divorce. Ay na lang mo pakasal. Now, di mo sa maayo pa doon, pakasal man sa taon. Di man maminaw sa Ginoo. Nagpari, unya, daghan ang gipaanakan. Nganong nagpari pa man ka? Ay na lang pagpari, paanak diha, pagminyo. Ay lami kay na. Tagaan sa kong higayon, kuan sa tingali ko. Unya, niya say nagminyo, mura sag pari, ari ra gid sa simbahan, mag-lay minister, ana hapit na lang wa na times balay. Naay mga asawa, naminyo, mura sag madre. Niya say mga madre. Ambot lang sa nagibuhat sa madre, wa ko kibaw. Mao na ato ning paminawon. Og inigsultis Ginoo, malipay kita. Ako naminaw ko sa Ginoo. Nasakitan ko aning 70 million nga akong dad-on ngadto sa Compostela karong August 5. Nya hinay kay halin sa salat. Pero pagpaminaw nako sa Ginoo, ingong Ginoo, nganong mamugos man kag way mo palit sa slat? May na lang nang nga usa lang kabuk mo palit og slat. Pasalamat sa Ginoo. Nako Lord, daghan kay na oy 700,000 akong gibaligyang slat para mahurot ng 70 milyon. Insa ay nganong maguol man ka nga hangtod manas imong kamatayon? Naku, usa man ko mamatay. Siya, just wait, maybe tomorrow, maybe today. Nako, sus, kanindot kag karon. Insa ayaw sa kay ang 70 million. Og diha ko nalipay nga ang Ginoo di ay mauray mo tandog sa kasing-kasing sa mga tao aron mo palit og slat. Ang iya ra dyong giingon, baligya lag slat. O, di ba? Ang atong grace, pila na atong halin? Pila na? Abot nag 8,986 ka slots. Naapay 691,014 slots nga available. 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,038 na sad ka challenges ang atong nadawat para ni sa 70 million. Nya ang atong si Tio MM katong para itukod og balay, itiwas na tugtukod og balay, halina na tag 5,743 ka slots, naapay 1,257 na lang ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 61 slot challenge nga tag 6,131 na sad ka slots atong nadawat. Atong pakpakan ang namalit na tog slots. Salamat kayo. Maglipay jud ko basta na mo palit og slot. Ngano man bulahan mong namalit og slots kay lipayon mo sa Ginoo sama sa iyang gibuhat ni Abraham. Natay nahuman na nga balay, 12 na man lang to ka balay atong kuan, atong tan-awon. Mao ni ang ika-50 na. So before mao na and after. Oh, na sige lang kitag padayon ana. Anya ika-51, before, lisod in town kayo, nya after. Oh, di ba? Ana, mapun-an na sa na ilang anak. Mao na siya. Duha na kabalay. So napo na lang. Napo na lang kabalay ang atong kuwang. Basig mahuman ni before August 5, before ko moadto, kay kaning 61 equivalent man na sa akong edad karon, 61 man ko. Karon sa November 24 og buhi pa ko, mo 62 na sad ko. Ana, maghimo na sa kog 62 ka balay, andam pa mo mutabang. Na ay, ikaw lang di pa din. Bahala nga din. Oo. Dito ra ba Compostela, dinhi sa ato, lima ra ni ka barangay, dito 17 kuno ka barangay. Dinhi sa ato, 38 ra ka kapilya, dito 83 ba to? 86 ba to ka kapilya? Daghana. Pila ka kabuk balay ana nga gubaon. Pero nisaad na ko sa akong kaugalingon, din ako manghimog balay. Kapoy. Kapoy. Pero kung suguon ko sa Ginoo, maminaw ra gyapon ko niya. Di ba? Ana ra gyud na. Biling niya imong tupad. Ingna murag ang sugo sa Ginoo, mopalit jud kag salat karong adlaw. Ingna ko no. Ana, ya, mopalit mo. Oy, palingog-lingog lang. Mao na ang atong gobyerno, ang atong simbahan, mahimo ra gining malinawon ug mauswagon ug magkahiusa ta basta atong pilion ug atong suportahan ang mga leaders nga kamaong maminaw Ginoo. Ug ang ato sa mga leaders nga mga buangon karon, atong iampo nga maminaw untag Ginoo. Aron matulid ang ilang kinabuhi ug mahimo silang tuburan sa kalipay ug kaluwasan.